Sa detalye sa atong mga balita, naghalad og bulak og pag-ampo sa Ground Zero sa Zone 1, Barangay Masara, Mako, Davao de Oro, Pebrero 6. Ang pamilya sa mga biktima sa ngilngig nga landslide isip paghinumdom sa usa ka tuig nga anibersaryo sa trahedya. Makita ang usa ka tarpaulin nga gibutang sa Ground Zero ang mga pangalan sa mga namatay sa landslide. No-build zone na ang lugar o nakabato na sab og kaugalingong balay ang mga survivor. Atol sa aktibidad, nagpahigayon sab og awarding sa certificates of completion and acceptance sa mga beneficiaryo sa housing program sa Sitio Patagan, Barangay Elizalde, nga gipanguluhan sa Provincial Administration's Office Housing and Homesite Division. Kahinumduman nga sa nahitabong trahedya, 98 ka mga lawas o parte sa lawas sa tao ang na-recover sa mga rescuers sa Ground Zero. 32 ka mga individual ang naangol o laing 8 pa ka mga tao ang na-report nga missing hangtod karon.